Sila sa ano pa sa. Ay, napag-una-una na, kaon sa pamilya. Ayun, kaya ka na kuhain o ka na. Ay, naku, sa imo. Sa imo. Ay, si Jesus. Naka-1 niya. Naka-1 niya daw, ma'am? Oo, dito sa amin. Ay, ma'am, dari ka, ma'am. Oh, dari na. Ba, iligan niya ipag-board yung akong bana. Pero mag-iligan na sila. O inipaw dito sa Iligan ko. Salita niya pa. Ay, kabisnes nila? Kabisnes Ito nila? mag-business siya. Hindi, ma'am. Itaw na to. Dapat siya ligan. Yan sa... Siyempre yung 80. Balay sa inyo, papa? Kaugangan? Yuta, ma'am. Pag man niya, compound man na. Permitted compound na. Sabit yung kayo ko. Ayos na. Tumitis kong lang, mag-ipon na po sila daghan. Dito man sila kayo na naman may away lang. Budget na ba dahil? Mer, ban ba? Papa yung kung nanimamak na yun. Siguro mga bangko na maglayo. Mga in-laws mo.
May susawan dito siya. Lima. Ano ang uban ko? Yung mga makakuha namin pang isipan sa gasto. Butuhan. Usar-usar kaldero. Kana. Usar sala. Usar ang banyo. May isa. Isa lagi siya na. Kaya lang. Kwarto lang si pare. Para magputanan. Sa TV. Ang TV ko yun. Awayan ang TV yan eh. Nakabil lagi. Pa-enjoy ko yan. Kakain na ako. Anong saro? Maam Jo, kat ang Maam Jo. Uy, ano ba? Asan yung cheese? Palatun! Sorry na Jub. Ayaw pag-diet ug sudan kay. Gitara. Ay, Ayaw pag-diet ug sudan kay anong gitara na daghan ka ayo oh. Sir, din, ma'am. Ano daw siya? Ikaw, Derisa, no? Alit, so, tapat na so. Naligo Dagan yung prepare para sa iyo, ma'am. Nay. Ulit na lang yan? Masaya sa nato si Joan kay Joan iya pinag-agaw ko kang sa DJ. Ang pag-intay sa DJ o paggawas ng Joan. Maman. Ano may mga istorya ang gawas na Ang gawas, Gawa. ang gawas. Ang sige ang gawas ta. Ang inyong taping. Sana mag-cut meal. It's me, it's just you and me. And the sweet. ang caption ng You, you, me, and the sea. Inalog bati. Walang yapi lang balas. Ang kahoy. Uy, napabayad daghan guys nito. Nice na siya, no? Tumpa ako. Nasa, may bako. Saman. Suya, suya. Mahakon. Sa pagkakong. Kami dito sa una kay dungan may kauntanan dili pwedeng maulahi. Dungan tanan. Niya ba sige mag-istorya sa panay mo sa. Talag sa mga. Kasi magkaon sig istorya pagkaon niya Ano tayo. doon? Ako sa estorya. Kanya kung ang isa nakasala, dili mo dungan og kaon. Kaya nakasala, ano kung kasapan. Dili pwede. Dungan tanan. Dito na din sa lamisa yawan. Wala din sa dili ganan tulog sila kakao. Kada po, makaon. Ayaw din istorya. Ayaw mo nakaw. Na, dili pwede. Sige kaon, sige pang saba. Di ka mo da. Kaya mo kinaraan nyo naman. Kaya mga bago sila tapan. Sige ka sadya. Hindi ako nakakuha sa mga. Sama, may ito kwarto. Agoy. So, wala Kami sa una, dili mo. Dili ako. Dili siya. Ang tulog-tulog. Ang saan pa sa katalong kami? Paano yun? Buto-butong doon Bisan. sana. Dahil ang sama. Ang sama na ko an. Laban na sa Carmen Margaret. Laban na siya. Kung sa may pangalan sa kuan. Arwan. Arwan. Kaya kapatang dito kugon. Natulog kami, utang sa bugulwa. Ay, namalabay ang bugulwa ito. Ito na mo, dito mamaw. Schedule mo Maam Jo. 10 to 2 na? 10 to 5. 10 to 10 to 2. 5 to 9. Sa break. Wala closer. Dala, dala ka din ka. Magdala daw ka kung 12 na. to 4. 6 to 10. Ano mo
mo? Sa isa sila gamit. Di sila share. Gamit sa... Share man kung hindi. Kung lang ang Dapat! Oh. Tingnan na nito, wala. Bawal. Ginan na to. Si-share ako, iya pero... Usa lang ang kwarto. Masa kaya to niya anak son. Nada yung admirer dahil gyapon dito. Ah. Kay si Janet man yung admirer, wala. Okay na kayo, hindi na ko na to. Bilis mo Mahilig sa sa kaya. Jay. may bahin lugar. Bilis sa kaya. Gabriel, wala iya. Yan na ba ito na mo? Joanne sir! Carmen sir! Yan, Carmen, yung bayan, Carmen. Sige, samay sa dito kay... Kaya niya na kasi ako kasi... May tawag mo dito. Tapos kaya, ano mas dito. Wala, huwag yun di ay. Huwag yun di ay. Ako sa gilid mo, marama ko. Saan gitix na lang. So, sige na rin Facebook, anang message, kaya sa message, Share, bayan ko sa... option. Wala pa mag nag-duty pas Joanne to sir. Wala ni reply. Dili namin si Janet po dyan. Janet. Janet. Wala si Janet. Ako na siya. Wala si Janet. Kasi sa gana patratan. Na-confirm na po na mo. Kaya naghatag mag-approach sa iya ha. Daawan. Sa kinsa na binigawa si Ma'am Rio, si Ma'am Ren, gawa si Dagli mo bakit mo kaya ba? tagaan na. Magawa si Joanne. Sa Louh. Magduan man yun. Pero Tama ilang ilabay. Tama ilang ilabay na. Ano, tuloy na. Nakanalo. Wala siya nipalit. Wala, tara, nagdilis na po. Ikaw, man akong tambal. Bakit na yung mga nauna? Minyo ulit siya. Ulit ako sa mga. Wala yung kambal. Si Joanna. Pag naas Joanna sir, din na mapalit. Pag naas Joanna, mapalit na siya, di ba? Kapag nalipalit na siya. Load na po na yun. Sige, kulod ko doon. Isa kayo tatag No, di mo. No, sir. Wala man siya. Hap dito na. Lulong na na. Tulian, 200. Oh. Tapos ang gito. Kuhaan ka ng murag nerva. Ay, oh, nerva ma'am. Nerva pa lang din. May pasimang yun. Yung nakaserve mo kukuha na niya. Nagkamariyo. Ang giusahay na. Suyahon ni mo lahi. Ang tubag. Garlic, nito yung talagang nagyaw-yaw. Tubag ka na, isano ang katong arcade. Yado na, arcade. Isano ba arcade? Yado. Oh, bakit sa'yo? Balik-balik sir. Oo, sige sir. Joanna? That's it. Bahala na. Dili masabtan. Parang yun na timingan ko baka to. Si Joanna sir, nasa quad. Kira. Pagkat yun, nandun ako. Magbalik ako. Kira. Kira. Hanggang pinamas ba yun? Okay. Ang bago lagi na niya, kaya katong bahala na. Ngayon siya siya nakasabot na dili sila sa kuha. Dalaman lang, kadag ko mahit niya yung, uy, doon na. Ligo ko dyan na. Aww. Tama. Aww. Bali mo siya. May talaga May Sprite siya. Oh, gitago. Sir, asa mga sir, kaning pink, kaning na GC, or kaning pula? Ang gising nga yung Na GC. Ano na GC? Ay, may confirm. salad. Salad. Gising nga. Bas. Ano may sagol na niya. Bili ba kayo? Unahon niya. Muna yung tuklod. Tama nun. Tuklad. Tuklad. Alam ko lang. Ako sa dapat lang itlog, ma'am. Ha? Ako itlog sa kan. Sa nilungan? Nalagyan ko lagi sa itlog. Isa. Ang Brenda ba, Ma'am Maria? Oo, mata, naulaw kayo ko. Ano siya ba na di ay? Susi na ako, ibili na ko si Me. Nag-duty rin sa Shane karon.
Wala, uli na, ganyan na punta. Ay, okay yan. Di ba siya, no? Dapat ugma man magkuan, nga kay nag-requestan man daw. Ba ni Ma'am Gil, lapit na pagbalik mo. Gusto ah? Nag-request niya ako ito nakasayo siya. Wala lang. Wala. Wala na. Wala na. Wala siya ikuha niya eh, wala siya ikuha. Kuha siya. Gahapon na yung papa ng ano. Madawin mo, balik siya sa'yo kay magpirma sa merit rating. Ano? Kaya ang merit rating himuon kay 27 na. Kamba? Yan, sana. Manigo siya. Nakasabit na mo, Ma'am. At sabi na January to December, ibalik na nila katong nana dahil Nga. Mga adjustment Wala, or sa may bakasyon, masok dili sa'yo. ka ng mga accumulation na sa kuan sa kahira, Lagi. sa mga frequency nga reduction. Apil ko sa kwan. PA. Matapit din talaga siya ang bakasyon niya. Wala siya yung solution ni second. Pagpermahay na dito. No, pero makoy niya. Kay kuan lang. Yutro naman ron. Ito na rin, pamagi ka Ma'am. Yutro na ron, kuan sa daan ng Manila. Ayan, dahil yun. Sige, pag di mabalik-balik, no? Iduol. Sa una Bali, kay... ituma ang sa Manila at ang sa branch. Dili po pa sa buto. Ay, wala, pirma. Kaya sa una kay balik-balik, pero... Kahit kay karuan na ako. Kapag Mars, di balik eh. Di mao. Ang katong controllable. Ilahi. Asa gani ka? Kaya kay mo to. Wala lang na. Kasi mag-abot ka na asa na kalabit. Dahil nasad ang competition sa sales. Wala lang. Kasi